Wala kanindot og view diri oy. Pero ako naman sad usa. Unsa may lingaw na ko oy? Pitawagan ako akong baby. Hey! Uy, may nawag. Uy, si baby man din eh. Hello, baby. Hello B. Na ako diri sa kuan B kanang naabitay ka ng mga nindot kay color B. Naipuwa. Na yelo. Ari ako diri B pasakyon tri kag truck B. Ha, truck? Pag-sure da, bi, oy. Laer ba kay dire? Nindot kay laag. Ubi. Ubi. Dali diri B kanang ug wala kay kwarta B kanang ato lang ng taplan B pangulo sa imong silingan diha B. O sige, bi. Naligo na magkakadiha. Humot na imong ilok, pretender ba ng bahua? Ubi oy kanang humot na kay ni B kay ang nahurot sa ako ang ilok kanina B 15 ka sunrox B. Aw, ugmao na, bi. Pretender na puti imong ilok, tangtang ng buling ana. Ubi puti na kaya jud ni B. Ariana ni B dugay na biya kay ning wala mana-ana ni mo B. Puti na kay ni B oy dali na B. Oh, sige, bi. Asa din na napita, bi? B, naaraman ko diri sa plaza sa Kagay B. Kana pinakanindot nga plaza ron sa Kagay B. Ha? Plaza sa Kagay? Pag-sure da, bi, oy, kay narabi ako dire. Oh, naka plaza diri sa Kagay B. Asa ka dapit B? Oh, nara ko dire sa lingkuranan, bi. Gatanaw ko sa mga bata, gadula, bi. Ikaw na B. Aw, ikaw din, abi. Abi ko, agta, galingkod. Ikaw din na B. Nagiming ako. Ano B? Giming ako kay kuning mo B. Ano B? B, musta naman? Ano ba? Gilingkod ta B. Gimingaw na kay kuning mo B. B, kumusta naman ka? Bidugay na kay tawa magkita binawa B. Humunta kay ni B. Humunta kay Bino. Tanawa B. Humunta kay B. Tanawa B. Humunta na. Humunta kay Bino. Ang gugayo na B. Sa? Humut kay sa? Umot, oy. Oy, ma'am, sir. Oy, nga naman. Oy, ma'am, basin ganahan mo maligos kung swimming pool. Ug napatay tren-teren dire. Ay, tren di ay. Ato na, be. Mga agta, be. Maligo ta kay baho na kanay mong ilok. Oo, kay ligo. Klaro kay ka ligo. Na mo nga eh. Na may puti-puti unsa na bi oy. Takot mo siguro sa mga bayi. Bi, atong relasyon bi ba kay naabot na og 400 years nya usa ka semana. Wala pa man kana kunhunag minyo. Bi, minyo tabi. O sige, be. Magminyaw ta, be. Ay, salamat naman, Bi. I love you, Bi. Ready na ba mo? Yes, father. Ikaw lalaki. Musugot ba ka nga imong asawa ni imong uyab nga bawt ilok? Yes, father. O ikaw babae. Musugot ba ka nga imo ning minyuan imong uyab? Oh, Father. Aw, kung nagauyon magin mo, aw.
You may now the fight. Oh, kiss the bride. Kanang kumuta kay ni Bigay ang nangusa ko ang imong kanina ri kinsi kasundong bi ito ang makita bilangon bi Sa una, kagilok karon pwede magbaba. Magbulag ka ay. Magbulag ka ay. Kay kagbaba. Tigiro. Magbulag ka. balikin daw ko bebe paluoy kami balikin daw ko Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Yeah, what's up mga kabusing? So, okay sa ba tong wala ka follow sa Facebook page ni Boss Ayan Vlog, please follow na. O sa wala maka-subscribe sa YouTube channel, please subscribe na. I-click na yung notification bell para malagi kayong update sa video namin. Thank you guys. So, shout out time. Shout out. So, abangan. Okay. Shout out ni George Fernandez. Ni Ate Ami Aplicador. Hey, what's up? Shout out ni Yashi. Yashi. Shout out ni Erwin Chuyans. Yeah, what's up? I love Yeah, what's up yo? I love you dol. Brian Marie Madayag. Shout out ni Jumel Blanco. Villaflor. Board. Ug shout out ni Adrian Matugas. O si Idol, Angel. Jang Ong Kimada. Og ni Melbert. Boss Melbert. Yeah. Yo. Yeah. Og Odeg Lena. Shout out dol. Og ni Boss Mario Mitante. Shout out lods. Og ni Vincent Antepesto Rodolito. Cervantes. Good. Og ni Shane. Ni Elia. Yeah. Og ni Shen Elia. Shen. Shane Elia. Yeah. What's up yo? Melissa, ni Ate Melissa Entrina. Wait, lubay natin. Ni Ron Padigos. Yes. Og ni Janet Guaren, Tagalibo. Og Da. kuan. Lewis na to, Lewis. Og ni Rugin Peresores Tulumya. Shout out, Rods. Shout out. Ni Ate Ami Aplicador. Mana Ate Ami din? Og ni Boss Sem. Sem Blando Villacruces. Love you ka. Og ni Boss Janmark. Shout out, Boss Idol Janmark, taga Papan. Oh yeah. Yeah. Og ni GR Albiso Dater Adasikan. Also ni akong kauban sa na si Jimboy Taghoy. Oh, basin. Taga Lapu-Lapu. Sponsor. Ika sponsor nila. Og ni Ma'am Carol C. Acros. Kasi Ma'am Carol. Carol Guapo. Shout out ni Jumel Blanco Villaflor. Mana na oy. Mana. Dafa ilinti. Okay. And also ni George P. Rockers. Yeah. Agaw. Love you. Og sa mga maestro nga si Sercha the Farmers. Yay! Thank you, Sir Cha. Yeah. Ito lo. Burias boy. Og si Boreas Boy. Og ni Paul Barcinas the Port. Og ni Esmith Japana katong naay barbershop at bang sa friends sa Sibunga. Lord, thank you Lord. Sa idol ya. Maria Montalia. Yay! Oh, og ni Lovely May Ortiza, shout out gaw. Og sa away son Ibilin Tanodra Intervention. Thank you Lord. Og ni Randy Sabanati. Dol, bahane ang shout out ako Lord. Randy Sabanati. Og ako Suki Lubi dia sa Talamban, De La Cruz Cesar. Okay, tarong ka kimuta nga dia. Og ni Ma'am Joy Flores. Oh ma'am, wala na mi Singapore, na mi dinhi sa Dubai. Og ni Ate Jo Tormes. Og ni Elmer Tatoy, dili Totoy. Og ni Linlin Blanco Mangila.
Og, manay. Boss, Welbert. Og ni Agaw Janjan, may top fan. Okay. Sir Banda, Og Bakaling. ni Agaw Lewis. Yeah. Og ni Sir Banda Bakaling. John Torres. Isang ni. Renante Dalocanog, shout out Lods. LP. Og ni Glenn P. Kasayas. Bumanga ng bagong password. Hindi na to shout out. John Lewis. John Lewis Ortiz. Oh, napa dia? Og si Jitro Bokog. Oh, Jitro Bokog. Yes, Lods. Busog niya. Meron busog kay Bokog. Ni Agaw Romar Estomago. Oh, dara. Oh, mao na imong giwat. Age so Sosada. Share. Og de Perez Eric. Shout out ya Lods. Salamat kay Lods. And also shout out ni Dardo Cabal. Romar Estomago. Mana. Oh. Ni John Bert Diaz Salazar o na silang katirso. Nagana-ana. Og sa akong classmate sa una dyan, nasa Dubai ron, Anias Gila Luna. Sponsor ni. Ijikat lang doon. Og ni Alma Belarmino. Thank you so much, ma'am. Si Alma yan. Thank you so much, ma'am Alma Belarmino. Mana? Og na to. dapat ay nakalimtan ang sex ni Jidlo si Sir Elfie. Kunara medres sa elementary school. Wah, bye-bye. Mama, limpyo mi si mong room. Malikita ko, bebe. Maluwi kami, balik.